Maayong adlaw mga pinalangga kung kadasig. Aniya na pud kita ning atong tulumanon pagkaon sa kalag. Di ng kasulatan nagingon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Si Jesus mitubag ang tao dili mabuhi sa pahan lamang, kundi sa matagpulong nga isulti sa Dios. Niining adlaw mga kadasig, niining adlaw Biyernes Pizza 13, 2024 atong punto por punto pulong sa Dios pagabasahon nato sa Bagong Tugon or New Testament sa basahon sa taga-Roma. Atong unang ibutang ang atong tatagsa kagalingon alang sa panalangin sa Ginoo. Ato ibutang ato presensya diha sa langit ng Amahan, sa ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Amo langit ng Amahan, may buntag ug adlaw nining adlawng Biyernes. Amahan, salamat Ginoo sa kinabuhi matag usa ka namo. Ining adlawng Biyernes punto por punto, pulong nga gikan kanimo o Dios, panalangini sa balang Espiritu Santo ang akong kagalingon alang sa pagpadayag o mga pulong alang sa kong mga kaigsuunan pinalangga kong mga kadasig. Salamat kay sa gugma, para langin o grasyang magibubo ka namo. Hangtod sa kaunturan, kami magaday gimaya, magpasalamat kanimo man. Sa ngalan sa bugtong mong anak nga si Kristo among maluluwas, giampo na mong tanan, uban kanimo man. Amen. So, maayong adlaw sa makausa, pinalanggang kadasig, sa pagpadayo nato dining atong tulumanon pagkaon sa kalag ining adlawng Biyernes punto por punto pulong sa Dios. Sa kagahapon ng atong punto por punto pulong sa Dios, gibasa nato sa Bagong Tugon sa Roma 3:23, ang tanang tao o kita nagpakasala na wad-ag himaya sa Dios. So nining adlaw mga kadasig atong ipadayon ang maong pagbasa sa New Testament sa basahon sa taga-Roma. Sa basahon sa taga-Roma, sa maong kapitulo 6 bersikulo 23 nga nagaingon mga pinalanggang kadasig. So kining Roma 6:23 sa New Testament gyapon ni siya mabasa nato. So umong basahon nagaingon, kayang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan nang walay bayad nga gihatag sa Dios ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So sumpay lamang ni pagpadayon nato atong kagahapon pinalanggang kadasig. Sa Roma 3:23, ang tanang tao nagpakasala na wadag himaya sa Dios. Ang karong adlaw ang atong gibasa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gihatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao na sa mataghimo natong sala sa kalibutan pinalanggang kadasig, ang bayad maabot sa punto sa kamatayon. Gani ang lagmit nga matagaan to gisampol nini mao ang nagkalain-laing mga bisyo. Sa mapananglit sa inom, kung masubraan kag inom pinalanggang kadasig, madaot ka na sa imong lawas. Bisyo sa sigarilyo, makadaot ka na sa lawas. Tanang mata nga bisyo sa kalibutan, sugal, kung ang sugal madaot ka, daghan kang kwarta nga mapildi, madaot ang imong pamilya, adunay uban mag-suicide, maghikog, karon daghan ay tabo niya na. Mao na kung atong tagaan og pansin mga pinalanggang kadasig, halos tanang mga influencer sa social media subo lang pamalundongon. Ibindo nga maka-income sila, but at the end sa ilahang kanang gikuan nga mga accounts, ilang gisubaybay ang mga tao nga magsugal. Mao ni subo kay pamalandongon. Mao nang tugon na sa kadaghang kwarta sa tao, ipaagi na lang nila og lingaw. Mao nang subo kay pamalundongon nga adunay mga kaigsuonan nato nga nanginahanglan.
mo nang wala na sa ilang una-una karon ang simpatiya sa ilang isikataw. Oni pinalanggang kadasig maalirto ta kanunay matag karon ug unya sa kinabuhi nato. Kining atong punto por punto pulong sa Dios kining Roma 6:23 nagpasidaan nga ang bayad sa sala kamatayon. Apan nang walay bayad nga gihatag sa atong Ginoo maong kinabuhi nga walay katapusan. Mao diha ka Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao ni ang pulong sa Dios maghatag kanato og kaalam. Kaalam mo'y gihatag sa atong Ginoo. Kay mao ni panaad nga naa niya. Timan-an nato mga pinalanggang kadasig nga ang atong lawas templo kini sa Espiritu Santo. Mabasa ka na nato sa basahon ni 2 Corinto 7:15. Ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Wala pa kita masayon mo nang ihata sa Dios. Mo ni alang sa mga kadasig nga nangutana unsay basihan nga ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan hamubo lamang kayo. Gani nabasa nato na sa basahon sa Bag-ong Tugon gyapon 2 Pedro 3 versikulo 3 kapitulo 8 ngang ang adlaw sa atong Ginoong Dios ang 1,000 katuig usa lamang kaadlaw sa Ginoong Dios. Mao na kung atong analyson ang atong pagpakabuhi sa kalibutan mubo lamang gid kaayo mga kadasig. It takes lang mo ng pila ka generation ang mahitabo dinhi sa kalibutan. Hantod mawala taning kalibutan na ang atong mga anak magminyo na pud ang ila na sang mga anak, which is mauna ginay realidad sa kalibutan mo nang ayaw kawili mga pinalanggang kadasig. Iya sa kalibutan nga mga butang ayaw kawili. Tagaayog pagmatngon pinaagi sa hugot nga relasyon sa Ginoo. Mao pinalanggang kadasig balikon ko sa atong punto por punto pulong sa Dios. Roma 6:23. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gihatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan mao diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang hinaot pa pinalanggang kadasig sa pagpadayon nato ning atong tulumanon pagkaon sa kalag. Magpadayon kita nga mahadlokon sa Ginoo. Timan-an nato nga ang kinabuhi mubo lamang kaayo. Ug ato kining pagatapuson pinaagi sa pagampo o langitong Amahan, salamat Ginoo niining dutlo nga mabuo Ginoo sa punto por punto pulong sa Dios sa pulong nimo sa Roma 6:23 nga nagaingon ikaw ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga gihatag mao ang kinabuhi nga walay katapusan mao diha kang Hesukristo nga among manluluwas. Ulang itong Amahan, lamdagi ako mga kadasig, ikapay lang mga kasing-kasing alang sa pagbalik nga na kanimo. Sa pagdumot sa kadautan, pagpuyo o pagtapot sa maayo, diha sa imong pulong o Ginoong Dios. Daghan kayong salamat sa kanunayng grasya panalangin ni imong gibubo ka na muhimuang instrumento kining pagkaon sa kalag. Sa kahangturan, magadahay kaming maghimaya. Kinintanan akong giampo ka na kanimo guban sa bugto mo anak nga si Jesucristo among manluluwas. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, and it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita moingon mga pinalanggang kadasig, pagadaygo na to ang Ginoo hangtod sa kahangturan.